This is 106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Migayang Diaz and family. Kilay kinoy Diliman family dia sa Urban po Recodo kay kusog mo ng radyo dia. Ingat yung mga Recodonians. I love you. Di ba anak ko like tanam. Recodonians. Regine. Wow, di ba? Kuri ka na sa Kureko, di ba? Kay nino ka sa Recodo kay kusog po kaayo. Kay dia sa Recodo, kay dito ka magano ka sa Recodo nino kay Awa dia ko na sa diba? Nagana. Nino ta sa Recodo kay daghang kag makitaan dia mga kuan, mga gwapo na sa. Mga tao dia, wow, grabe jo kayo. Dili pusong mamon, di ba? May pusong bato. Wala joke lang, ano sa magkana po mo. Ay, ginawa ko. Happy! Dia sa Ayala, O sa Kawit, mga Kawitinyos, di ba, Wow, mami tele si Doy, dali si Doy hindi lang, di ba? Andoy lang po. Mga si Doy's family manti daling. O kang Soya Team Basketball Senior Junior, di ba? Nasa Kuripak. Ganon, di ba? Nasa Kurik. Happy lang. O ilang team manager, si Kuya Regan, si Toy, di ba? Pako, di ba? Ay, may mutag, mamunit apit. Og hoy, ginoko na tulungatong kusog bukay ta. Tunatong, may mutag. May buntag, Boss Totong Bayola. O ang Tribal A Fishing, di ba? Ang Kapitan Maestro dia, Raymary Bayola, yung pinalangga nga sawag butan sa mga nagbugok magmakong yung mga bakbako. Mga Kobyo, Bulante, mga Profesor Family sa ta. Ay, ginoo ko na sa bakbako na ka. Happy lang, Jodo, di ba? Ala, sir! Ala, mga partner, at nag-i-play, unya na kabalo ko, unya na to. Siyempre, di ba na sa, Ito, Pinangga. Alam, may ganda mga museo saya para ninyo, di ba? Ala, sir, ato ng Ilamba, Ibunal, Ilabyog, Pakpak, gano'n. Siyempre, ang mga museo saya para sa Masuti Paminaw, Pakpak. Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Wow, sisid na. Kalami, wow, di po sa Ella Bento. Di ba, Ella Bento? Sa ito mo order ng mga pagkaon sa Ella Bento, dahil lang ang 0916-132 o 4296. Wow. Regine, awu. Hello, may muntag tumasuki diya sa Mampang, may muntag sa Tantalon, sa Galilea Tantalon, may muntag. Siyempre, ako maparente diya sa Mampang, mga Tulyog Ilumbaring family. May muntag Lula Liling. May muntag ha. Siyempre, Ate Mercy Ilumbaring, tayo James Ignacio, yung Tolyo, madyong buntag ka na itong talan. O, siyempre, may muntag Mami Elisa Lapinya, diya sa Sambod, may muntag. O, yung anak, among station manager, wala si Engineer April Vincent Lapinya. Hello, Engineer. Madyong buntag ka na itong talan sa imong pagmangkon, hug apo ni Mami Elisa, diya. Ako masilingan diya sa Sambod. Wow! May muntag. Siyempre, may muntag ni Sir Mario Daracan and Ma'am Jen Ann Daracan o ni Jem Daracan dahil sa Sambod o mga Trio family and Dumabok family. May muntag. Ingat lang. Muha. Siyempre. Ako mga silingan da. Ako masilingan sa Campus B. May buntag Sir Tony Kaninot, Mami Kaninot, Kuya Michael Kaninot and family. May buntag Aling Kisay, si Ma'am Kia Pinheiro. May buntag Uskamar Abdurajak. May buntag. Siyempre Dr. Chloe Maturan, Benalian, Mami Omar, Charo Omar, the Omar family. Siyempre may buntag ni Sir Roderick Detreo, ang Dean sa Student Affairs and Academic Services. Wow, Sir Roderick
Eric de Treo. Mother Treo, may buntag. Og syempre, di ba? Kaya naminaw ko sugay na diha, may buntag, Sir Eric Villanueva and Ma'am Norma Villanueva. Di ba? Irma Flor, Cedric and Cristel Villanueva. May buntag ka na tong tanan. Derby Lasagas, Mimi Lasagas, may buntag, Mabida na Apaw, Derby na Apaw. Nung boy ka sa Newton family, Dr. Saler family. Ivy Puada! Dari may mamiligaya, dari may may buntag, Ate Jen Apaw na Parclose, Chala Parclose, Chino, may buntag. Siyempre, may buntag yapon, di ba? Ni Ate Banban, tumanda, o ni Darwin tumanda, may buntag. Maring Roxanne, o si Christian, may buntag. Ingat lang, Jod. Siyempre, sa akong mga angels, wow, si Shai, si Braiko, si John, si Isaac, si Tantan, si Cham Cham, o si Gabi Lasaga. So, ingat-ingat lang. Happy lang, di ba? Kung balik ko na, ay, dyan mo kalinog text sa mong hotline, ang 0975072303. Sakita sa kuntihan, uy. Sakit yo, pasensya na mo ka usay magkuang ko kay sakit akong tiyan. Sakit akong tiyan kay nakakaon siguro kog panos nga saad. Dili panos nga salad, panos nga saad kanang promise ba. Ikaw ang iya bang na kay salad. Saad kanang promise. Di ba? Usay promisan mangutan no. Promisan ta sa mga inigugman no, di ba? Promisan promisa na yung ta sa Ginoo ko sakit yung tiyan kay nagkaon mo og panos nga saad promise. Awo Regine, di ba? Wow. Unay Ginoo ko. Hoy kinsa pa tong mapabakuna na yung taon mo katong wala pa magbabakuna. Ay pagbabakuna kay nay Ginoo ko. Di mo kalaag kung di mo magbabakuna. Kana at kabalo ana sa korek ha. Magbabakuna jud mo, magpili lang mo, di ba? Kung sa China, Sinovac, sa Amerika, Pfizer vaccine, sa Pilipinas na ay manglibak. Di ba? Unsa kaya no sa kurukama? Happy lang jud. Pero mas malain dyan, atong kanuno nga, siyempre, di man tayo nga, di man panganak nga dato, di pa tayo panganak nga po. Di ba? Nasa paningkamot na siya, pero unsa mo yung kalainan sa kuano, di ba? Unsa mo yung kalainan sa pobre, di ba? Sa kwarta, sa sa panadya, bala. Unsa mo yung kalainan, di ba? Kung unsa yung naibawaan, i-text sa among hotline ha, or sa FB ha. Unsa yung kalainan sa pobre og dato kano sa dili ko mag-una kay mag-una ko ni sinong utana si pinag-una nag-answer di ba na sa korek ora dapat ka mo di magkuha na pero happy lang di ba hello, good morning, happy Monday, Sir Lan, and to all, never miss to watch you live and open radio except my important things to do. Wow, nasi mga importante nga mga butang, important things to do, di ba? Except the best ang gitik-gitik. Stay safe always, Sir Lan. Love lots. God bless you si Ma'am Anet. Thank you. Gagaros Balmanya. Thank you kayo, Ma'am Anet ha. Siyempre, and your family, Ma'am Anet. Diba, Malmanya, Garos Balmanya. Mga kidos mo. Ingat, stay safe. Og tibuok, tumaga. Diba, Happy Monday, Migo, Lando, and to all always watching live and open YouTube and radio. Wow, pareho dyan si Sir Garcia o silingan sila ay, di ba? Silingan mo, Mamanet, no? Kamo Jerry. I love Kitik-Kitik. Stay safe, Migo. And more power ingon si Jerry Garcia. And the Garcia, pamilya diya sa Tumaga, Port Centro. Machong buntaga, ha? Request akong song, Sir Lan. Wonderful sound. Salamat, mga upugi, sir. You're the best. Keep safe all. Ingon si Ma'am Anet Carlos Malmanya. Hello, Sir Lando. Good morning. Adto media unya hapon. Ingat always, sir. God bless you. And si Samarino Nusep Emingon si Mary Ann Cabaluna. Onsay oras sa hapon, di ba? May buntag, siyempre, diya sa GP Bodega, di ba na siya? Mary Ann, wala na may bulad. Oy, joke lang. Joke lang ha. Joke lang timbrian yun nasa di ba? Correct ana. Wala ba panabaga rin mo sa hapon ari lang ha kay naman si Kwanderi.
Nara gibutang na mo sa table ka ng globe. O ilan na ni Mariana o exchange gift na sa bulad. Uy, joke lang. Ay, diri, pag-arini mo, naimag diri o kuana o pag-arini mo, wala ko kay, alam na, o, nakoy klase, o, di ba, o, nasa, o, nara ko sa balay, di ba, nakorek, o, di ba, o, text lang, sa mong hotline, di ba, o, tawag lang, nasa, Hello, Sir Lando. O, di ba, o. Sir, pabati, sir, happy anniversary kay Lola Didi o Lolo Roselio Arak. Salamat kayo, sir, yung si Marian Cabalona. Wow, happy anniversary, Lolo and Lola. O, lamig ni sa ngalan kay Didi. Di ba, Lola Didi. Di ba, si Roselio, maglolo ba dyan? Lolo Roselio Arak. Di ba, nasa koreko. Lamig dyan kayo, koreko. Salamat kayo, sir. Uy, salamat dyan kayo, ha? O sa imong bana po, Marian. Salamat po. Good morning, sir. Nag-wait to me sa imong program, sir. Marino, me, all night. Hasta magbuntag. Koreo, di ba? Oh. Last lang, sir, ha, kung na-ay stock. Ingon si Marjon Manabay, Libaton. Di ba? No? Hello. Kumusta? Oy, ginoo ko. Si May. May mutag, ha? May mutag ni Mandusa. Og ni Jerome Beltran. May mutag matingat-ingat lang daw. Wow. Di ba? Oh. Good morning po, ingon si Marvy Jean Nasis Cruz. So, diba pa, may buntag. Oh, siyempre, good morning, idol. Watching live, ZNZ Tailoring. Ingon si Camel Abukay, si Chico. Pak, ganyan. Diba? Oh. Hello, salamat, idol. Sir Dahay sa load. Malipay jud butsoy upaw na sa akong gihatag nga iya ang akong daog sisid na awu ingon si Camel Abukay sisiko dia sa ZNZ Tailoring by Castro. Happy lang jud no koreko. Regine awa. Oh, siyempre, unya na ta magkuhan sa inyong kalipay sa tong horoscope pero na kayo sa unya na. Oh, ato sang i-play nyo mga request, di ba? Katong sa Triple A Fishing, di ba? Lubat na ba? Oh, di ba? Oh. O diya sa Kawit, oh, di ba? Nag-request og Posong Bato. Oh, di ba? Nasa wow. Hala, ato nang ilambay, love you, Kuya Ruben. Pak, ganyan. Regine. More music. Only here on 106.7 Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Wow, sisid na. Diba, oh. So kung wala mo yung swerte, wala mo yung swerte sa laki, Ginoo ko. Kung wala mo yung swerte sa laki, ay, Ginoo ko, nalao. Kaon mo o kuan, di ba, oh. Oh, labi lang mo kaon ka ng mga lucky me. Di ba, oh, di ba? Unsa may in English sa kuan? Baka swerte ako. Unsa may in English ana, di ba? Baka beef, di ba? Swerte, lucky, ako, me. Beef lucky me, di ba? Oh, di ba? Di ba? Oh, di ba? Og di gali mo, wow, imong nanay baka mo taya og swertres, di ba? Oh, di ba? Maswerte ako inay, di ba? Oh, di ba? Oh, unsa man na siya? Wow. Unsa man in English be? Maswerte ako inay. So, lucky me, mommy. Oh, di ba kay inay, mommy man na, di ba? Ako, me, maswerte, you're so lucky. Oh. Ari natukan ko, di ba? Natukan ko, di ba? Unya, siyempre, nalalaki pa ko. Maswerte akong lalaki, di ba? Kay lalaki man. Siyempre, di ba? Unsa man na siya? Maswerte, lucky. Akong, me, lalaki with egg. Lucky me with egg. Ay, pas mo na di ba? Siyempre, tino man dyan ang anay ko, iba ko man nato lang dyan ang laki ng itlog, no, di ba?
Ako to paliko kay baka natulog pa to. Oh, baka nahihikay dito ron at patong ko niya alas 12, hindi ba? Oh. Happy birthday once again, di ba, ni Edrich Jim Cobio, di ba? Oh. Oh. Ah, wow. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mga Cobio family diha gikan sa from Tulungatong and gikan sa Bayola family. Botsotong ni Ray Marie Bayola ni Bukog Rimakmak na sa mga maestro da sa Triple A Fishing. Hala, di ba na sa korek pagpagkano no. Udi kang katag mga suki no. Og siyempre ato masuki dia sa One Sign Advertising kanamina na sila always sila wow. May butang dia. Di ba na siya? Nasa San Jose, Kawa, Zamboanga City. One Sign Advertising, di ba? Wow, now kanaminaw sila dia. Tag-iya labi na si Ruel Enriquez, Jonel Pulesco, Joliet Gonzalez. Wow, ilang siyempre, ilang mga kuwan dia, mga employee na empleyado da. Si Totoy Tubog, Michael Enriquez, Arthur Enriquez, Jay Quatson, Agnes Enriquez, Bimbim, Johnny Dondon, Ohoy Enriquez, og si Rod Dingson. Wow, kaya namina doon na sila medyo kayo, di ba? Salamat yung kayo, ha? O siyempre, kaya lumilom na sila diya ni Chris o Grumel sa City Water Refilling Station da sa Sevilla Street kay Sukusog Manao, di ba? At masuki na sa Bagsakan, sa Magay, o siyempre sa Santa Barbara, mga tricycle drivers o mga Piaggio drivers, di ba? Madyong buntag ka na tong tanan. Karayan. Happy lang, Jodo. Siyempre, pakpak, ganun. Oo. Siyempre, Lunes ka ron, kabalo ko. Ano yan na, Jod? Ang atong kapalaran karong adlaw. Pak! Ano siya, pak? Wow. Few inches later. Wow! Di ba, nasa kulay ko. May butang na sa mga igsoon dyan sa Sogod, Southern Leyte. Di ba? Oo. Korek. Si Nimpa Dobladison, Junior Dison, Connie Doblado. Wow. Di ba? Pak, ganon. Ano sa korek ko. Di sa kabalo mo nasa korek ko. First time. Regine, wow, di ba? Ni PJ, ni Kenneth, ni Jane, ni Abby, ni Jane, ni Julian, wow. Ni Jenso Doblado. May buntag, Miss Elmer Duarte, and syempre, ni Lizelle Sancho. Janet Sala Kaday, Kaday's family, Janet Sala Kaday, Janice Kaday, Palacio, Ben Palacio, Joel, si Ma'am Soledad Kaday, wow. Alala. First time, wakabalo. Wakabalo mag-on, Or, di ba, nasa kinabuhi, no, pak, gano'n, di ba? Di ba, nasa korek, Malingaw mo lang tatang matang kinabuhi, no? Ayaw cool ba? Kay bata pa ko cool, di ba, nasa korek, pak, gano'n, di ba? Malapad yung kuan ni asa na ning kuan. Oy! Aris! Si Aris, di ba? Di ba? Aris! Di ba? Si Aris. Wow, Aris, no? Ang imong gugma, Aris, mga 94% lang. Sa imong karera, 98%. O sa imong panglawas kayo so karon 95%. Di ba? Wow, hindi mo ko. Hoy, sa gugma, Aris, no? Sa gugma. Sa imong gugma karon, Aris, no? Wow. Ang karon, Aris, no? Medyo bation karon og nindot kayo. You are going to feel fine. Ay, wow. To feel fine. Pero feel fine lang ka. To feel fine lang ka. Pero in 1 minute lang. After ana, ma-insane ka na. Di ba na? No, feel fine ka in 1 minute nya medyo next minute ma-insane ka na, di ba? Wow, di ba? Ay bitaw Anes kay nganuman dili ka sure karon Aris sa imong engagement karon kay on or off na siya. Manaingon nga love is up and down. Nga gano ka. Since ang imong gugma karon, love relationship karon medyo
medyo erratic, di ba? Erratic ba? Kanang murag volcano ba? Hapit na mo ko na mabuto na sa Manay pinaganito diya nga nung take pa ka mo, take to ka og break. Take to ka og break karon from each other karon. Para ma-feel ka to refresh and revive. Bantay Aris ha, kana siya Aris, paminaw ba? Ay sige module da ay Ginoo ko. Uy, kana mga estudyante da, kana mga estudyante da ba nga sig module Ginoo ko. Ino mo og red horse pananay extra strong. Diba na siya? Tama. Para maka-answer mo sa lisod ng module. Amo to, pass mo. Napas mo ba ko? Wala gani na sa kore ko, di ba? Sa imong karera karon ug trabaho karon, sa imong Aris karon medyo naikuyog nimo karon, naikuyog kauban nimo sa trabaho karon, nga medyo mag-guide nimo karon. Or syempre, og estudyante gani ka, estudyante karon, na imong tabangan karon estudyante, matabangan karon para to pursue sa imong bag-o nga karera karon. No, di ba? Estudyante ha. Nay mo tabang nimo karon, di ba? Di ba? So i-decide lang ka jud ka, kung estudyante ka mo decide jud ka unsay imong i-pursue. Nga profesyon, no, di ba? Congratulations! Kung sa i-recommend nila, mga sa pinakanindot ha, siyempre, imong buga po ito mga extensive analysis, di ba? Extensive. Kanang kuan ba? Extensive. Kanang medyo, no? Ay, di ko palitan na kay mahal kayo, kay extensive, di ba? Ay, expensive na ito siya. Expensive na ito, di ba? Ang karon mga professionals karon, ay Ginoo ko karon, kato mga estudyante ito, mga estudyante ito siya. So karon ang mga professionals karon, maka-experience karon nga, burst karon, burst of energy karon sa imong workplace karon. Today is an excellent day nimo. Mga mag-start karon og mga bag-o nga proyekto karon. Di ba? Di ba? So imo mga subordinates karon mga medyo beneficial na siya. Correct. Di ba? Sa imong panglawas sa kaimso karon, Aris, karon nindot po kayo imong panglawas kaimso karon Aris, sure to take ng mga basic steps lang to keep karong adlaw. No, di ba? Di ba? So timely action karon man mag-aid nimo nga mag-prevent karon sa mga illnesses. Illnesses sa bati-bati Aris ha. Karon adlaw, mao ni ideal moment po karon nimo Aris para mag-focus ka sa imong fitness regimen, di ba? Di ba? Kanta diyan, di ba? Makalimot man si Aris, kanta biyan na siya. It's regimen, hallelujah, it's regimen, amen, it's regimen. Lain man di man timing, reggae man na siya, kureko, di ba? Bitaw, ana siya, regimen. Mag-implement po kag mga healthy habits, di ba? Wow, imong swerte ko numero karon, na Aris. Imong swerte is 28, 13, 40, og 59. Di ba? Taurus. Taurus, sa imong gugma Taurus 96, di ba? Sa imong karera 91. Ay sa imong health 87 lang jud Taurus, di ba? Hay sa gugma Taurus, may mga setup karon Taurus nga medyo sabton ka. Pagka-sabton jud nimo karon, kay gusto jud ka makuha nimo. Magawa nga to know kanang makuha or kanang maila-ila jud mo more to know more better kanang tawhana karon someone better na siya. Di ba? Okay man imong karon nga you have to act fast because di ba? Dali adyo na siya ay jud paglangan-langan Taurus kung gusto ka ning isa ka nila lang karon imo ay langan-langan karon kay Ginoo ko maningon nga because time is running out. Manay ka na time is running out and I'm still waiting. Wow! The image of your face will follow me everywhere. Tender are your kisses, fill of your hands, your caress. Perfume has me burning, it's climbing me out of my mind. If you're not here by my side. Tunawi, ginawa ko magkuhan si Aris, si Taurus na. Basta mo na sa time is running out. Hala, fast na ka. Di ba? Di ba? Ala.
Wow, Ginoo ko. Ingat-ingat na to, Taurus, ha? Sa imong karira trabaho karon, Taurus. Ay karon, Taurus, kung estudyante ka, kung estudyante nga Taurus, ha? Wow, social man. Kung estudyante daw ka nga Taurus karon, it is a fine day para nimo. Fine day. Diba? Fine day karon kay medyo sa students nga. Katong mo take ka og test karon, mo take ka og exam. So nindot daw karon, fine day kanimo karon. Okay. Ang ingon ang bulag kristal karon, ingon bulag kristal karon adlaw. Is a sign nga mag-shine ka, shine with success. Tama. Wow, si Taurus nga sa Okay, so nakay good day karon at work sa mga professional. Good day po karon na sa imong work sa mga professional, di ba? Di ba? Na mga issues karon, na mga pining issues. Don't worry, na resolve na siya, Taurus. So, di ba? Wow, di ba? Wow, Ginoo ko, good day man jud. This is the day. This is the day because the day good day and a day good day. Di ba? Nasa ko Sa imong panglaw sa emso karon, Taurus. Kung imo mang before sa una og until karon nga imong gitagag lugaw, imong gifida ng others karon well. Ang imong kasing-kasing karon medyo dili satisfied. Di ba? So karon mag-solicit ka the love in the heart as well, di ba? Di ba? Wow! Mag-solicit karon. So encourage imong galingon. Encourage imong kagalingon karon nga to eat well, di ba? Sleep well. And get the rest your body para para dili ka masakit or ganun po na. So mag-attend kag mga culinary, di ba? Nato culinary. Si kuanto siya mar culinary, Congressman ba to sa Surigao del Norte? Sa culinaris man ito diyan. Nani classes karon ba? Nakay-idea karon sa pag-prepare o siyempre magkaon sa imong paborito nga dish, Taurus. Para healthy kay ka, di ba? Imong swerte nga numero karon, Taurus, is 19, 30, 48 o 50. Di ba? Gemini. Imong gugma Gemini, 91, imong karira, 96, ang imong health, 89. Percent to siya, Sa imong gugma Gemini, karon Gemini, you're very strongly. Wow, English. Hello, good morning ni Ma'am Maribel Franca, among head sa Public Information and Commission Office, diba? Yang sidekick, diba, si Wilson Benetes, diba? Yan ang Franca, nanay sining tatay Bill, kusuon ta maripian yun, diba? Wow. So, you are very strongly attracted karon, no? Towards someone, sa usa ka tao karon nga medyo nagkuampo sa kana unsa imong gibate niya. Mapod niya, gibalik po niya, reciprocate, diba? Diba? Reciprocate kana, uy, kita kayong tubig, big, ano man na reciprocate. Ay, natukan, reciprocate. Kanang usay wa ko ginawa kay ngano naiaso na reciprocate ko ay nasuffocate man ito diyan ayo dai kana sa di ba ingat-ingat na nga. So ingat-ingat daw ka, israel lang din mo nga you're doing nothing but they lay the foundation for getting hurt, di ba? So i-try po nimo nga magulat ka sa mga changing events in love. Magpaabot mo ka, Gemini. Okay, siyempre, ay magpaabot na tagay na. Siyempre, maka-find kag someone karon. Maka-find kag someone who is your true love. Ay, ginawa ko, Gemini. Sa imong karira karon, Gemini. Kato mga Gemini nga professionals karon. So, nay mga positibo nga kausaban karon sa imong workplace, ha? Nay mga positibong kausaban ng workplace, ha? So, may mga bago nga changes nga mag-include na sa mga infrastructure. Kana ba? Uy, na-discuss siya unsa man ang yang tail na bali na sa infrastructure, di ba? Ay fracture man ito ganito. Ang kwanda ni siya ka na mga infrastructure diyan ka na mga di ba? Sa inyo grasyo nga mag-workout sa imong favor karon, di ba? So you may be offered a lead on your workplace as well karong adlaw. Wow, bungga kay ka Gemini, di ba? Sa imong palaw sa imsog karon Gemini, so palaw karon
So na yung mga gym magano mo take to karon gym na you have to take up na karon ayang take down i-take up lang mga responsibilidad karon. Responsibilidad karon sa imong panglawas karon. Di ba? Along and winding road that leads. Di ba di ba? Along, di ba? Along with the health of siyempre sa imong pamilya. Di ba? Nasa correct ko. Along and winding road that leads to your door. Di ba? And maybe disappear. Wala sa wawa, ha? So, ayun yun dapat na magkita mo ka sa imong health po sa imong pamilya karon. So, dito ka magkuha nga mapaglaom karon nga imo dyan na makip yung family healthy. Kung if you are sick, dapat ikaw healthy dyan ka. Di ba? Tama. Kaya di mo makuhaan sila, di ba? Kung sakitong ka, sa pagkuhaan lang nimo, di ba? Okay, so that is why you have to do the best. You have to do the best to preserve. Imong i-preserve ba ang imong good health. Imong bantay-bantay do ka Gemini. Imong swerte nga naman ko ng Gemini is 20, 35, 45 o 59. Cancer. Hoy, Cancer, imong love karon 97%, imong karera 87%, ang imong panglawas karon 91%, diba? Sa gugma karon Cancer. Kung sa love life lang jud, nay mga kuan karon mga set up karon. Sa ko mo set up o push up, di ba? Nay mga set up karon nag-allow nimo nga medyo kuan karon more adventurous karon, di ba? More adventurous and enterprising. Thank you. Diba? Enterprising. So, musulod jud ka ay kagawas kay di man na mo enter man ka enterprising sulod jud ka di ba kay magawas ka that is outer pricing na sa kore ko di ba so kay ang imong kuan nga if you keep on lying lang nagayda lang ka o mag-refuse ka to talk to person for respect dili jud ka kanay imong tili ka mo lakaw dili jud ka makakita og imong kuan sa imong love life karon no? Okay, so Cancer, get up, ligo, kaon, wow, layas na. Sa imong karira og trabaho karon Cancer. Na yung mga point karon nga siyempre sa imong hard work, sa imong perseverance, sa manasao di ba? Ay Ginoo ko, you will be rewarded Cancer. Social, di ba? Cancer. Ang imong mga bossing karon, imong manager karon will take care of you. Wow. Kay ang imong boss, di ba? Kung walay nag-alaga nimo, walay nag-take care nimo. Ari na sa St. Peter. Welcome. Kung dili gani, ari ka sa Mabuhay Funeral Homes. Mabuhay Funeral Homes. Your sorrow is our joy. Sa Bisaya pa, ang inyong kamatayon, among kaugmaon. Ayaw gol ba? So, anata, nakay-reward ka ron, nakay-reward ka ron Pisces. Social. Share po, Cancer. Share po, Pisces. Hoy, Cancer, kayo may panglawas o kaimsog ka ron. Ginoo ko. Pagbatay-batay ka sa imong, pagka magka-UTI ka, nakay gastrointestinal tract ka ron, di ba? Take care ka na ha sa gastro, di ba? So ayaw dyan ka patakaw kan, i-keep dyan yung money kay baka gastro kayo, di ba? Gastrointestinal, diba? Ayaw dyan na gamitin yung gasolina, ayaw gamitin yung crudo, dapat gas lang dyan, gastro, gas, kerosene lang dyan gamita, gas lang dyan. Ilabi na. Okay, hinta na kay medyo katunang mga cancer nga medyo daot og mga kuanan, mga intestine na. Mga large og small intestine, mga kuanan sa kulig. Ay jud ba? Ang easiest nga option na niya cancer is to eat well.
Eat well, eat on time. Ano sa ay jog paano ay palipas sa pagkaon para wala kay mga gastrointestinal ka problema, di ba? Oh. So engage mo ka sa mga light activities. O sama sa swimming, stair climbing, di ba? O lawn tennis, o riding. Oh, riding. Labi na, oh, cancer riding. Riding in tandem. Kung nasa kulay, linot ka sa kaya. Ay, kinuko na. O, ana sa cancer ha. Imong swerte ko naman ako ng cancer is 5, 18, wow, 30, o 45, di ba? Wow, wow, wow! So, manatong unang set sa itong kapalaran karong adlaw, pakpak ganon. Wow, ingat-ingat lang, Jo. Dapi-happy lang. Pakpak. O, di ba? Nasa wow. Salamat kung kaayo. Hala. Oh, good morning. Oh, di ba? Oh. Salamat. Oh. Thank you, mga pogi, sir, for playing my song request. Early kaayo po dyan. Love lahat. Si Mama Anet, Galos Balamani, di ba? Oh. Good morning, Silando. Happy Monday, Sir Lan. Di ba? Oh, correct. Oh, happy lang, Jod. Correct. Sir Kongkoy la. And syempre, may butang sa itong mga kwan, ha? Oh, sa mga NFA, NFA Tennis Club, di ba? Oh, the and the Sesame Tennisters. May buntag ka na itong tanan, di ba? Oh, sa NFA, headed by our President, Sir Arde Role Maravilla, Sir Al Pardelio, Sir Charlie Nerio, Sir Kem Atilano, Sir Johnny Ong, di ba? Sir Sally Alias, Sir Edgar Rosales, ingat-ingat ng Sir Jeng Alvarez, oh, di ba? Oh, happy lang, John. Me and Kid, and Lawrence Sumagel, Arnel Lee, oh, di ba? Engineer Sammy Holyo, tagiya sa Engineering and Marketing Services, Sir Charlie Enerio, may buntag ka na itong tanan. Ingat-ingat ang hala. Atos ang ilambay, bunang labyog, ma-request sa mga sutik pabinaw. Pak, ganun. Richie. 106.7 Marina News FM. Sisid na. O, di ba, la? Wala yung siminang kabalaw na, dili ko ka-promise sa oras, basta adto ko diya, sir. Pangitaon lang taka, o, di ba? Ato lang sa Marino, pangitaon lang si Robin na naman sa diri, o. Okay, baka ano siya, o, to ko sa balay, di ba? Okay, mag-klasiko. Charot! Oo, di ba, o. Noy, na-text ako diri ba? Na-text ako diri na idea lang po ninyo para dito magkuan ba o dito magkasumpaki no, idea lang no, di ba? Kung unsa ko no na ba unsa kay nakakuan no kana naka-advantage dili adventure ha, di ba? Unsa naka-advantage sa mga sa pobre o sa mga dato? Unsa naka-advantage sa pobre sa dato, di ba? Oh, di ba? I-text ha. O kung sa po naka-advantage sa mga dato, o di ba, depende man na sa o gano'n na pobre man ta, ano man na sa o, di ba? Nanay rason. O gano'n dato man ka, napoy rason, o di ba, o di ba, o ako gani. Uy, ako gani, pobre biya ko, di ba, excuse me, ang poverty ang sa poverty na mga level diha na mga level diha unsay mga kinisweldo poverty di ba na level 1 2 3 4 5 6 7 8 ana magdamas ko na level di ba so ako kay teacher man ko nabilong gapon ko sa poverty level nalay level di ba na kaya di ba? Agana po ang pagkadato, napunay level po, namanay poor, medium, di ba? Na poor, medium, large, XL, double XL, triple XL, di ba? Di ba? Napoy kuan, di ba? Napoy class, class A to E, di ba? Di ba? Nasa napoy class A to Z, di ba? Nasa correct, diba? So, i-text lang. Pwede mo lingaw ha, diba? Correct. Bantay lang dyan nito, diba? Nag-text ako, wow. Happy nga kami nyoon daw. Happy nga kami nyoon. Unsa lay happy nga kami nyoon? Nag-text niya, hi bro. Diba?
Hi bro, kumusta bro? Nadya o, di ba? O, ingon po katong gikuan kay kaminyo, bagong na minyo ba? O, ingon po to na. Ingon po tong bro na ingon. Niya ako dirin, dinner ko, nag-dinner ko with my wife. Wow, gino ko. Now, nagkupot ko og scotch. O, di ba? Wow, social, gino ko. Sa in English ma, wow, just a dinner with wife, now holding a scotch. Di ba? Oh, wow. Ingon ang iyang amigo, iyang amigo ba, wow, which one? Katong red level or black level? Why? Social, nagdine, nagkupot sa scotch. O, di ba? Unsa nga scotch? Wow! Scotch Bright. O, di ba? Scotch Bright ay katong panghugas ba? May gagunitan kay gisugos ang asawa. Ginoo ko isang asawa panghugas og plato. Wow! Di ba? Nasa kurikala. Happy man! Happy! Happy married life. Dinner with my wife daw. Ginoo ko, di ba? Wow, hello, good morning, Sir Lan. Happy Monday, Sir Lan. Ingon si JC Manyaka. Hello, may muntag ko, di ba? Hello, good morning, Idol. Pag-greet mo diri sa entrada, mga bolong, bakery, Rico Suganta. Ikaw, mahal pa rin. Ikay, mahal pa rin. Og budots, pati dayang-dayang, chismosang Bisaya version, kana lang Idol. Pag-greet po diri ay sa akong kauban diri sa Ninonoy, Kuya Putuy, og sa Uncle Mimi, Bibilin, di ba? Auntie Bibing, kana lang Idol, salamat. Si Lee Harso, pag-greet po ko sa kuang baby, si Mahal Idol, di ba? Salamat og amping permi dia kay permi jung minaw nimo adlaw gabi. Salamat ingat lang sa tanan, di ba? Salamat kaya sa entrada Mangga Bolong Bakery, di ba? Naminaw sa Marino. Thank you. Wala ka naminaw nako antod sa buntagas gabi kay wala ko sa gabi kan alas 12 ko kutob, di ba? Oras ka naminaw kay ninot ka mga music sa Marino Joseph. Salamat kayo ha. Correct. Salamat kay Lee Harso, di ba? Morning again si Lee Harso. Morning ikaw ang kontra ni Kuano. Kontra ni Fernando po Jr. sa Kuan ba? Katong Panday. Di ba si Lee Harso man to? Di ba? Di ba? Ayoko! Joke lang. Aray, mabuang ko bayot, di ba? Di ba? Hello po. Hello na Fortunato La Paz. Kung Lola Siling, Auntie Flor og Uncle Ninong Solis, pati kung dalawa anak. Iyang dos anak nga si Alia in Arian Ventura. Hasa kon mi muher nga si Yoli Ferrer from Soke Yeng Ventura di Kanukutan, di ba? Sorry, advantage sa public, sa dato, no? Sa mga dato, advantage, nag-text ako, di ba? Ang mga kuan daw, ang mga bato, ang mga pobre daw, advantage yun kay ang mga pobre makatug og tarong. Di ba? Di ba? Wow! Salamat sa kayo, Unya, ang mga dato na Ginoo ko, dili makatug og tarong. Di ba? Di ba? Kamo, unsa idea ninyo? Dago lang, lingaw lang ko kamo ka. Seryoso mo kay mo. Kanang mga seryoso magkapatay ba na, di ba? Di ba na sa muna sa correct, di ba? Napo din na. Nag-text din, di ba? Sa advantage sa mga pobre, sa mga dato, di ba? Nag-text din, di ba? Ang mga dato, muna sila ang mga sagbot nga cultured. Di ba? Sagbot na cultured. Di ba? Ang mga pobre, muna ang mga sagbot nga wild. Di ba? Wild. Ang mga wild daw, kaya bisa ka sa itanom, mabuhi lang gihapon. Di ba? Nasa kurek. Musanay pa. Ay, gila ako. Kamo dia. Unsa, di ba? Ala na pa jodo, di ba? Advantage daw. Di ba? Correct. Oy, Ginoo ko. Ginoo ko. Oy, Ginoo ko. Advantage ang pobre daw. Wala na chance makidnap ang mga dato daw. Ay! Di ba? Idea na pa na nila kamo sa nuko. Di ba? Idea na pa na nila, ha? Tama! So ang pobre daw, bisag walay kwarta, siga pog katawa. Di ba?
Dili tanan oy, gigala po ni sa text oy, dili tanan oy. Pero nayuban diha nga dato daw dagag kwarta pero no Ginoo ko daghang pog problema. Di ba nasa kuriko? Ana ba nasa kuriko? Bito nadyo kalahi ano pero kita maningkamot jud ta. Di ba maningkamot jud ta oy kay ilay na ba kayo, di ba? Uy, laing kayo ang labilang sakiton ta, ang pobre laing kag sakit Ang sakit di ba duro? Sakit biya kayo basta labilang masakit na lahi jud kayo ang pobre, di ba? Ang pobre gibarang na nya ang dato wow, social. Cancer, di ba? Daw, di ba? Di ba? Ang pobre magakuan, wow, unsa man ni sa oy, kuha man ni sa oy, kurikong man ni siya, kuha man ni so dato allergy. Uy, Ginoo ko, di ba? Social kay no, di ba? Nya ang dato gani, wow, social. Pag mawala sa dalan, social ang dato. Ang dato gani pag wala sa dalan, wow, gamit og GPS. Social, Ginoo ko. Ang pobre, wow, kung mawala sa dalan, wow, balihon ang sanina. Balihon jog sanina sa pobre pagkaluoy in taon, correct di ba? Ang alang jod ang kalainan, di ba? Wow. Good morning, great kay Sir. Di ba? Sir, good morning. Great kay Sir Cap diri sa Paseo, ang Direk Ramsey ng Pamo, di ba? Ingon ang ideya sa Cross ba? Akong amiga da, ang advantage sa dato, sir, kay makapalit og original nga gamit. Ang pobre class A lang. Hay, correct check correct. Okay pa, di ba? Mamili pa jud Hello, Madam Lando. Pa-shout out diri sa mo sa Isabela City. Isabela Water District, Basilan. Wow! Nasa ko. Hello. Hello. May mutang sa itong mga kuha na masuki sa Isabela City Water District, Basilan. Ingat lang po. Stay safe and healthy lang, So drink water lang, ha? Di ba? Unsa inyong motto dia, ma'am, sir? Unsa inyong motto dia? Conserve water, drink Red Horse. Motto, joke lang. Di ba? Madam Lando, ang kalainan sa dato og pobre, kay ang dato na kotse, ang pobre, nakatry sikat-sikat lang. Ana lang jud na, correct. Di ang pobre galakaw lang jud, ma'am, sir, di ba? Soke, di ba? Yun ang ko na. Pero ako nakita ninot man ang kuano, ninot man ang kinabuhi sa Zamboanga Peninsula, no? Dagkang kita mga beautiful spots na diri sa Zamboanga Peninsula. Ako nakitaan ba? Palay po ta. Ninot napa dia sa may kuan dia sa may titay, na sa titay na day Nay Malagandis og Tagbilat Falls, di ba nasa Nay Malagandis nasa Kurul. Lay man nga falls Uy na diyan nindot kay ha nasa titay. Nasa titay. Nindot kay lang kwan dito na Malagandis Malagandis or Tagbilat Falls, di ba nasa nindot ka hanaon juga namo bantay na juga di ba bantay. Correct dia po sa kuano na po Bangaan Island di sa CI sa CI. Na po sa Tubod di ba ninot kayo hala papi-api lang gud correct wow madto nya na ha Tubod Floating Cottages di ba na po sa Artilim na Ilabuyo Beach di ba wow wala ko ano kay ninot kada sa Kabasalan na Mangrove Boardwalk na po may dire sa GSMST di ba kamura na po mino na po Luling Hayaw Nature Park di ba sa Sibugay, Zamboanga Sibugay correct di ba na po'y Kabug Mangrove di ba diya sa may kuano dagang
Daghan na kayo, no? Bantay-bantay lang dyan sila. Kung mawala ng pandemic, amo na ng suroyo ni Kuya Regal si Toy ni Jojo Sanson, di ba? Wow, yun ang 6192. A morning meal will a morning meal, di ba? Wow, lucky ni kay Mealman, di ba? A morning meal will make us full. A morning hello would make us smile. But a morning prayer will make our day complete. Have a blessed day, Sir Lando. Pa-request ko Christmas song. Mami ko, salamat, Sir Lan, Marino, FM, God bless, on 6192. Hello, good morning, Silando. Pa-request ko og song Mutukoy para sa mga drivers sa Mango Drive, Tumaga City. Sila ni Aldong, Jason, Yapo, Jordan, Isboy, Bert Suarez, o diba, Dong Sami, Dongkoy, coming from Esteban Suleon. Thanks, Marino FM. Wow. Correct ka na sa kinabuhi, no? Happy lang, o diba? O, syempre, o diba, o. O, syempre, o diba, o. Ano yan ang atong ikaduhang set sa atong kapalaran, diba? O, pak, ganun. A few moments later. Oh, correct ha. Teka na. Text mo ha. Bantay lang siya muro, no. Text na bantay. Unsa tuig ka naka-advantage sa or kalainan sa pobre og dato, di ba na siya? Ay, Ginoo ko. Ayos sa nahulog wala na diya. Uy, una mahulog, di ba na sa karon na sa correct. Ay, Ginoo ko mabuang jud ko nagbayoto na kinang gibuhat ba baka mako di ba Leo di ba si Leo di ba di ba Stoy Leo karon na si Leo sa gugma Leo so una kay 93% gugma sa karera mo medyo 86% lang di ba sa imong panglawas 97% di ba. Hay, Ginoo ko sa gugma Leo. Ikaw, nay mga kuan karon Leo ha, nay mga configuration, di ba? Wow, configuration, di ba? Leo configuration ba? Uy, hay yung balay no daghang kay mga configuration, di ba? Di ba? Ay, ito, figurine man ito, figurine, di ba? So na yung mag-gusto ka mga provide ni mo karon. O siyempre ang loved one. Nga medyo nice once in a lifetime nga chance para matry ni mo ang something new karong adlaw. No, di ba? Okay yan. So dili ka ganan, no, di ka ganan nga return. Di ka ganan nga mo balik ka on the same location, the same place ana sa bawat you have to excuse me di ba? You have to hang out with your friends karong adlaw Leo. Or siyempre mangita kag mga activities karon di ba sa di ba? Correct ha. So mangita daw niya new kind of thrill and fun kung sa gugma ha. Wow. Ingat Leo para makita nimo kung unsa jodo di ba? Wow. Ginoo ko, good luck Leo, di ba? Kung wala kaya na, wala ka mangina, wala, di ka kitag samuan karon. Sa imong karira trabaho karon Leo. Nay mga seryoso karon nga tao karon. By birth. Nandiyo mga tao, since birth na siya, kung man na siya kanang kanang medyo seryoso man na siya. Unya ang imo pong complete nga dedikasyon karon sa imong profesyon, magbunga na siya Leo karon. So na mga chance karon nga medyo na kay mga a lot of respect og syempre na kay makakuha kag kwarta at the end. Thank you. Bitaw. Kaya naman Leo tungod sa imong nidaog ka Leo tungod sa imong pagka-honest, matinud-anon, honest og sa imong pagkakugihan. Ay Leo sa imong panglaw sa kamso karon Leo. Kana magpaso karon mapatay-patay ka Leo. Ay pagso. Wow. Di ba? Leo, mag-improve dapat mag-improve ka sa imong eating habits Leo. From vegetarian to humanitarian, di ba? Humanitarian magtao na imong kanon Leo na sa joke lang Leo, di ba?
So mag-improve ka sa imong eating habits karon. Kay man ay mag-ano nimo maghatag nimo kalig-on sa imong panglawas karon. So ayan lang jud ka, di ba? Para syempre, kung di ko ta mag-improve sa imong eating habits kay gadait-dait ka kay wala kay ayaw jud Leo, ha. Tama. So makita din mo ang result karon sa imong intensifying karon sa imong siyempre mag-exercise po ka para makita nimo imong sa physical workout po nimo. Imo dyan ang i-continue, di ba? Eating well, di ba? Exercise well. So naa kay, you are physically fit. Thank you! Imong swerte nga numero karon, imong swerte nga numero karon, Leo, is 15. 25, 32, o siyempre 41. Virgo. Virgo, imong gugma Virgo na kay 96%. Ang imong karira karon 88%. Ang imong health karon is 92%. Hi Virgo. Virgo sa imong gugma Virgo. Hi Virgo, mag-encourage sa mo karon Virgo kanang mga kuan karon biro. Kanang mga planeta, kanang mga kuan karon, kanang mga bato-bato nga imong gipanuan karon. Mo na mag-encourage sa mo karon para mag-encourage sa mo to be more friendly karong adlaw. Sa mga tao karon nga medyo interesado nimo karon. Hinaot ba na ka na magalingon karon nga sa imulasyon nga napagay nakuan nga tao o wala? Kung naakay nakuan nga tao karon, if yes, then go for it. Di ba? Go for it karon ha kayo na sa mga friends nimo karon. Tama. Kay medyo kani mga tawa na dapat kamo ikaw karon Virgo makita kag similar po sa imong gibati. Kung sa imong gibati niya makita na po nimo kang kanang tawhana mas similar pareho lang ang gibati para pod nimo. Wow! Congratulations! Virgo pas mo. Sa imong karera og trabaho karon, Virgo, di ba? Nakay mga task nga giplano karon. Di ba? Inaut pa nga imo ning mahuman karon na Virgo, ha. Okay, So, kung ano man gani, so we are sorry kung di mahuman mo. We are sorry kay i-burst sa imong mga bubble diya. Na ma-experience mo to burn out. Di ba? Di ba? Imo nang pagbuaton ka na siya. Imo nang pagkaimuon, Virgo. So instead, ayaw lang juga mag-ano. Kung na mga chismis, ayaw kay magkuano sa, ayaw juga panumbalinga. Virgo. So, we go with the flow. And syempre, maayo juga. Be kind to your shadow. Be kind to yourself. Sa imong panglawas kayo sa karon Virgo. Medyo karon Virgo ha, medyo feeling a little bit under ka sa panahon karon. Kung unsa ang panahon karon, kung pangit mangani, so pangit po imong health. Kung maayo ang panahon karon, maayo po imong health, di ba? Wala joke lang, di ba? Joke lang Virgo, di ba? Kung medyo karon Virgo, mag-depende sa weather ha. So medyo mag-feel karon og medyo na kay ma-feel mo nga you are tired karon. You are tired. Unsa na nga tired kanang Bridgestone, kanang sa kuan na sa unsa depende ba na sa tired di mo gamit. Depende sa tire, di ba? Na Bridgestone, na Carston, na yun sa bada, di ba? Depende sa brand sa tire imong gamit. Dili Virgo, gikapoy na karon or mas stress karon nga mo na makapadown nimo. Di ba? So dapat Virgo magdedicate sa kalingon karon. Wellness. Mo jay pinakakuha na ang wellness. Mo wellness can only help para nimo karon. Tama. Stoy Virgo. Ingon ang bulag Rizal, pagkatonda kag spa. Spa. Di ba? Exercise. Wow, patuwag spa daw, di ba? Spa, di ba? Spa ba? Di ba? Kanang atugag ko, patuwag spa, spa-on karon, di ba? Di ba? Pag hinahinay lang kayo baka spa-on ti karon, di ba? Nasa Virgo, Hoy, Virgo! Ang imong ko na, ang imong swerte ka naman karon Virgo is 8. Wow, 8.28. Wow, 37. O siyempre 53.
Libra. Diba? Oh. Sa gugma Libra, nakay 95%. Diba? Sa karira, 91%. Sa imong health, 97%. Wow! Dako magka imong health, Libra. Oo. Ay, Libra. Thank you. Oh, Libra. Oh. Hoy, Libra, sa gugma Libra, no? Oh. Ang Libra karon nakinahanglan jud ka karon Libra nga imong ialaw karong adlaw ang medyo dagkan. Ang nindot ang more kainit karon. Yeah, baby. More kainit og affection karon para sa imong interaction karon sa imong significant to others karon. Wow. Wow, Ginoo ko. Siyempre, maginit-init yun kay Hoy, Libra, maginit-init yung Libra kahit sa imong pang lawas, sa imong fats pa lang, init na kay na inigakos mo ba? Wala medyo kayo na sa Libra, na sa Aray. Ay, Ginoo ko na So, manay mga Libra, makadala ka nimo og closer together. O, siyempre, mag-wonders for your band. And, sa imong banding, sa imong karelasyon karon og ang intimacy. Thank you. Wow, bungga man imong love ron, Libra. Bulirit karon, mata karon. Sa imong karera karon, Libra. Ay, Ginoo ko, busy karon Libra kay nakay mga multiple projects karon. At least multiple, wala ga divide, wala addition, subtraction. At least multiplication ang gamit. So it's time mo nga mo kag mga lakang karon sa multitasking nga mode, di ba? Wow, Ginoo ko. Wow, magdili sa mga multiple projects karon. So kana Thank dili you. mga multiple projects imo nang i-double and triple check na ha kung maayo ba na ano siya. Wow, congratulations! Imo dyan ang mga calculation, itarong dyan ang mga calculation. Mo gamit ka itong manual, gamit ko kag scientific calculator, kani calculation na Libra. Sa imong palaw, sa imong karon Libra, nakaihilanat karon og mga medyo tugnaw karon, mga mag-chill karon. Agay. So make man mga precaution karon kung moadto magka-ugawas going outside di ba? Kay medyo kuan karon sa mga infection o mga viruses. Ayaw na lang ka, pagpuyo na lang ka Libra para walay kuan, di ba? So kato lang mga Libra nga kuan. Kato mga Libra nga healthy, lakwat siya oy, tuo man kana sa kuriko, di ba? Imong swerte nga naman karon Libra is 5, 18, wow, 28, og siyempre 39. Scorpio. Wow, my Ginoo ko. Birds 3, di ba? Wow, imo sa imong gugma Scorpio 93%, sa imong karera 86%, og sa imong health 97%. Sa gugma Scorpio, kung katong Scorpio nga na-involve og someone karon, ay Ginoo gamiton nimo imong commanding strength karon. Imong commanding kahimsog karon. Ay, siyempre, imo nang mabuhat karon. You may able to make them submit at your feet. Di ba? Nasa correct order. Imo mangita pa karog refuge karon. Refuge? Di ba? Kanang ano ba? Kanang to ka sa kuan ba? Kanang sunugan ka ato sa kuan. Wow, nato mga refuge di ba na. Ay, taka man lang ka. Taka man ka man lang di ba? So mangita to ka magsing to ka og tabang karon. Kay from, di ba? Or mga nakaroon sa mga evil forces karon the world. Ay nga kakalibutan karon. Ay full of twist karon. Twist and turns. And siyempre, di ba? Far from all unsa man mga kasaypanan karon, di ba? Twist and shout. And then come on baby now. And dance and shout. Di naman papaspas. Ano sa kurikan. Ginoo ko. Katong mga Scorpio nga nag-condemn your form of love nga di mo may baluan karon ang imong kagalingon. Og unsa joy kalambuan karon. Kalambuan karon of the small wonderful moments karon in the presence of the noble, di ba?
Thank you. Noble, katong noble ba? Katong nasa katong hagsi ang uban lagi. Naibula, ikaw wala. Noble, wala ba? Wow, sa karira. O, diba? Oo. Sa karira naman ko, Scorpio, ay ginoko. Ay imo jo before ka mohawa sa mga job or going to work to company kung before ka mohawa or padung ka sa imong sa kumpanya sa imong trabaho, di ba nasa di ba? Ay Ginoo ko, nay mga kausaban karon ni Scorpio ha, o di ba? Nay mga changes and transitions. O bantay-bantay na jud ka. So nakinahanglan na po ka magbantay-bantay about sa mga unsa man ang mga imo baga pilian karon, no, di ba? Papilion day ka unsa ganahan nimo nga trabaho nga imo mga changes o transitions karon sa trabaho. So ikaw na din magpili. Di ba? Dapat ka kay unyang gabi Scorpio. Ay makakuan karon shake off, di ba? Shake off nga na mga negative vibes unyang gabi. Mga pressures sa day at work, mga pressures niya gabi pa na go out later this evening. O may experience nimo ang new atmosphere, Scorpio. Right, to mga negative vibes ay bahala sila ko rin masabi sa daw lang ka nakabalo lang ka nga you're doing your work, Scorpio. Wala na problema di ba? Sa imong panglawas sa kaimsog karon Scorpio. Ay Ginoo ko, patay Scorpio kay nay mga kuan karon Scorpio ha. Medyo nay mga nag-harm karon, harming sa imong well-being karon. Patay So ayaw ka ano sa mga kalistanan karon. Ayaw jud ha kay nay mga medyo nakay ma-feel ka nga dili mano nakay gamay nga coughs and cold. Ay ka. So avoid lang daw inom mo mga cold water, dapat lukewarm lang. So eat lang jud mga healthy foods imong diet. Og syempre, ang importante Scorpio ang imong exercise. So man to ang imong swerte nga numero karon Scorpio. Syempre. Wow. 8 29. Wow, 41 og 59. So man atong ikaduhang set sa atong kapalaran karong adlaw, pakpak kanong ganon. Regine awo. Happy lang din. Wow, grabe jud kayo pakpakan na. Karon be na sa baka nag-text nako. Wow, nag-text nako. Oy, malapit ang kalain ba ni nag-text? Oy, malapit na mag-expire ang inyong wala joke lang na sa ko. Hello, good morning po. Si Lalay Rayon po ito sa Sambod. Good morning po sa ako ang masilingan diri labi na kay Ate Lapinya. Pwede mag-request og balik. Sir, natutulog ba ang Diyos? And you and I, yun lang po sir. Salamat ingon si Lalay diya sa Sambod. Wow. Hello, good morning. Siyempre, nga to mga friends diya sa Zamboanga Polytechnic Peninsula State University. Si Bessie Adrian and family, Adrian Martin and family Majong Buntag Sir Carlo Balagot and family diya sa Sukabon. May buntag ka na tong tanan. Pakpak gano. Ingat lang. Wow. Hoy si Ardila Cortez diya sa Galatang Talon may buntag og ang iyang bana diya og iyang masilingan kay kusog jud kayo. Siyempre may buntag analigatang red gakang gakang diya sa gusto man buntag og ni Lieutenant Colonel Lanutan. Pakpak Lieutenant Ernesto Rita diya sa Naval Reserve Center. May buntag sa Naval Command sa Westmincom. Og siyempre ni Pangs Panganiban diya sa wow! Tell the 7 seas put your mind at ease. Come on now people, make a stand. Wow, di
di ba? Correct ka na sa Diha ni Pangs Panganiban. O ang mga officers and members of the Air Force Reserve Center da sa Arsen, sa Edwin Andros Air Base. May mutaga, tumasuki sa Santa Maria. Wow. Oh, Ma'am Beth Hamero and family de sa Villa Santa Maria. May mutag. Oh. Major Topisingson, Chris Bujungan, si Edison. Majumutag, oh, di ba? Oh. Wow, sige na. Oh, correct, oh. Bebe. Oh, di ba? Mag-text mo, ha? O, mag-text mo. Kisa ito'y lami nga, maaligrihan mi. Oh. Tagaan na mo load, 50 na po na sa correct. Oh, lami, dyo kayo, correct. Oh. Hala! Text na, oh. Oh, bahay ni nako. Nya kana jong lami nindot nga rason na kanang maaligri jud mi. Oh, di ba na sa para nila ko ano, bantay. Bantay lang jud mo, correct, oh, di ba? Oh. Oh, ginawa ko, di ba? Oh. Hala, naginamay na sila, oh, di ba? Oh. Kung sudan ko, di ba? Oh. Unsa man ko klase nga sudan og ngano, oh, di ba? Nasa correct ko. Batay, ha? Oh, kanang magkatawa mi diri, ha? Magkatawa mi sa mong jury, ha? Jury Balomi, ano ba dala? Ro Cansado, o Dixie Sebastian, di ba biyan? O sa mga security guard, no? Headed by Prinsip Mugtader, Matalote, Malisay, Sculptor, dahil mga Persing, di ba na? Si Galis, di ba na? Sa correct ko. Hala! Kung sudan ko, unsa ko nga klase nga sudan og ngano, di ba na? Sa correct ko. Sige, ha? Ala! Oh, ala! Sige na! Ala, pakpag ka na. Ato na i-play lang ma-request. Ala! Regine! Smashy makes me smash. Today's best music mix. More music. Only here on 106.7 Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, nakatawa ko sa text akong best friend. Hello, may buta dahil sa tong kapitan da sa Barangay John 3, Captain Jerry Sanson. Ingat lang. Stay healthy lang. So, sayaw da gamay. Paminaw lagi mo sa Marino para di mo masakit. Joke lang. Nasa kureko, di ba? Siyempre ni Jojo Sanson. May butang diya sa mga Sanson family, ha? Di ba? Ate Jocelyn, Ate Ima, Kuya Onyo, di ba? Majong Muntag, ni Chay, di ba? Ni Crayon, may buntag, yung mga silingan diya, di ba? Ang mabutan, pinanggaon, kugihan pa jud, di ba? Ang kapitan o ang konsihal, Captain Jerry Sanson o si Jojo Sanson. Wow! Nagtanaw sila ko ng live na lang. Di ba? Ingon si Councilor Jojo Sanson. Wow, nice ang mangrove. Karigan. Hello, Karigan. Unforgettable moments. Ako isorte dire. Wala joke. Ako isorte nga kaming tulo nagkuyog. Sa mga mangrove ninot kayo. Sorry na dire kuya, ini ka after na siya koreng. Hello, na wala ang internet sa LAN. Bad talaga. Kinis man ang internet, no? Di ba? Ingon si Mamanit ka sa Malamanya. Laika Estrellas. Hi, sir. Good morning, Majong Buntag. Wow! Ala, pare, pa-shout out sa MT Chelsea Providence crew sa Singapore. Ingon si Captain Franco Alzate. Hello, sir! May mutang happy dia. Wow! Tula sa Singapore, di ba? Sa MT Chelsea Providence crew. Sa Singapore. Wow!
I love it. I love it. Salamat sa kayo. Pakpak ka ng ganon. Ingat-ingat lang, sir. Oh. Good morning, Marinong FM. No Cape Simen. God bless you all. Ingon si Connie Doblado. Diba? Oh. Good morning, Lan. Amping always. O, kamo po diya sa, sa mga igsoon diya sa Sogod sa Don Leyte. Kung babayan na adyo jumuda, ha? O, man naman ako kikrit ganina. Di ba nagbala? Joke lang na sa, o. Ulabi na sa mga batchmate diya. Batch 86 sa Santa Masacanas College. Madyong buntag ka na itong tanan diya. O, ingat-ingat na dyan, diba? Jodong Oy, George Espina, Marlene Nueve, Alice, Cherry, Risa, og sa tanan, diba? O, Hello. Good morning. Maganda DJ Lando Ricos og Budots Music. Sayaw ta diri sa Sukabon ingon si Pon Adansa Henrique. Diba? Salamat ka. Ay, ginoko ang ingon si Kuya Mela kasi ang kalainan sa dato og pobre. Ang kalainan sa dato kay ang tigi sa dato putaw. Ang tigi sa pobre bronze, di ba? O, di ba? Si Kuya Mela kay si Chico, di ba? Oo. Ang tigi. Ako lang ibalik kay padali ko di halata. Wow. Shout out DJ Sir Lando. Si John Lloyd in Solar. Wow, ingat-ingat ha. O, pakpak, kumusta? Nasa may kayong tanaw na kanoin, garap po ka. Oo. Si John Lloyd in Solar, no? Nanisala na ako. Ay! Joke lang. Ayoko! Hello, good morning, Yolando. Request mig Budot song. Musayaw kami dito sa Sukabon area. Itukar lang ang Budot. Ingon si Pon Adansa Enrique. Wow. Diba? Wow! Oh, ginoko. Hoy, ingon si Camila Bukay si Chico. Napa idol ang kalainan sa dato kung mag-shopping sila. Adto sa KCC. Ang publiko mag-shopping sa SM lang. Sa SM ba? Sa Magay. Awu. Ay! Wow, di oy SM pod, Santa Cruz Market, di ba? Hello, good morning, Sir Lando. Pa-shoutout po sa Taduran Tugunong Family sa Kabasalan sa Bonga Sigway Province. Please play the song Skyline Fiction by Elton John. Thank you and God bless po. Keep safe. Ingo si Kuya Raul Samson Taduran. Hi, Jerry Garcia. Umaga sa family sa Tumaga Presento. Salamat kayo. Stay safe, Marino FM. Ingon si Councilor Jojo Sanson. O, diba? O, kamo po diya. Wow. Ingon ako igzonay. O, kung magkaon ba ko, kung sudaan ba ko, onsa ko og ngano. Wow, ako nang ingon akong igsoon. Pansit palabok ka, sir. Kay naa na nimo tanang sahog, di ba? O, di ba? O. Hoy, kanang sahog ha, kanang makuha na ha, mga ingredients ha. O, baka mong sahog, kanang sahog sa inyong po. Lain na ba ng sahog ha, o, di ba? O, di ba? O. Wow. Mura ko igsoon, mura ko kuan ani, mura ko kanang mura ko kanang namnaman ni, di ba? O. Hello, DJ Lando, request make Budot si Chicken Joy. Kasi sipsipin at di ba? Wow! Ingon si Pon Adansa Enrique. Oy, patay ko na kay mamili ta kasi taga na to glow, di ba? Ingon si Pon Adansa Enrique. DJ Lando, request make Budot. Ay, Chicken Joy daw ko. Hindi mo na, sudaan daw. Chicken Joy lang, suros siya. Chicken Joy daw ko kasi sipsipin at kakainin hanggang buto. Lami kayo. Ay, gano'n ko. Ingon si Pon Adansa Enrique, di ba? Wow, nice view daw. Nice view, Jodo. Correct ako, Jodo. Nagka-pohon. Sorry, dadadiri ka rin. Di ba? Magdalatan. Magdalatag something. Makaon ba? Correct ka na sa correct ko. Hi, Sir Lando, nga sa inyo, Yorke, Maki Pueda. Hi, Sir Lando, please play Lason Mong Halik og Tamsi. Thank you and God bless po. Diba? Ingon sa inyo, Yorke, Maki Pueda. Wow, ingon si Glesel May Dikito Galvez. Hi, Sir Lando, ikaw, Sir Lando, kung nasudaan pa ka, mura ka ginamos. Ginamos ako. Kay makawa og sumo sa ubang istasyon maminaw puro balita sa COVID unya wara gyapoy hinabang, sir, lockdown. Ingon si Glesel Medikito Galvez, di ba? Correct. Ginamos daw ko kay para wala sumo, di ba? Nasa Hey, hello. Good morning. Hi, Salando. Hi sa magandang asawa nako diha sa Ayala Advent. Kay Aileen Gumotod. Og sa anak nako nga si Andrea
Andrea Braille og Nathan. Kay Mamang Nening and Papa Nelson, maayong pagpaminaw sa gitigitik ni Kuya Lando. Ingon si Billy Ray Pangeles Gumoto. Dahil salamat so kayo ha. Wow, happy viewing from Baguio City. Pa-shout out sa Flores family and Alviar. Ingon si Roroni Kemshin Donut. So ay, salamat kayo ha. Ay, salamat kayo lang daw. Salamat kayo sa Baguio City. Di ba? Usa nga signal 1, 2, 3, 4. Di ba? Baguio man, di ba? Nasa correct. Oh, ala. Para di sila, kisa pa, kung sudaan ba ko, onsa ko, o ngano. Di ba, ana, wow, ingon to si Kuano, ginamos daw, para mawala yung sumo. Ingon si Kuan, ingon si po adansa hinarki, chicken joy daw, kaya iya daw sipsipin, at kakainin hanggang buto. Di ba? Ingon pa na ko igsoon sa Leyte. Wow, pansit palabo ka, sir. Kay naan nanimutan ng sahog. Di ba? Hoy, dili ni sahog katungkuan na ka ng sa balay, ha? Matayo ka na ingredients ni siya. Kung ka na sahog, di ba? Pak, di ba? Hola. Ato sang i-play lang ma-request. Pak ka ng ganyan. Regine! Today's best music mix. More music. Only here on 106.7 Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, korek ka na siya. No, sir, ang kalain na daw sa dato, ingon si Elsa Cuevas, ang sudan, chapsoy, ang pobre kay Lauoy. Ay, ginoon ko kanina sa korek ko. Wow, hello, nice Monday sa imo. Wow, sa tanang mga naminaw karon. Wow, medyo pasensya na kay hinig ang signal sa TM. Aun sa nga ka, di ba? Karon sa Marino FM, parigas kong madam sa barangay Maloong, Canal, Lamitan City. Og Porok Leon, Sir Strong, Jod me, basta Marino FM na. Umaga hanggang gabi, pa-shoutout ko sa lahat ng Ismail family. Pa-request ko, Kuya, are you okay, Bodos? Okay, gusto mo sayaw. Salamat, Kuya. Agay, cool, bata pa ko cool. Agay, si Dinadja. Si Jai ng Basilan. Walay pobre og dato kung maningkamot ang tao maunang mga sinso mang madato sa pagpaningkamot si Myrna sa Zamboanga Tailoring. Wow, hello, di ba? Wow, ginawa ko, hello, good morning sa Lando. Request kong kanta Mutukoy yung manada nila, di ba? Ang dato sigilag lingkod og ang bangko po ba? Sigilag lingkod daw og bangko. Ang pobre sigilag gapungko kay walay bangko. Sendo si Steve Sulihon. Go mayong butag idol, mayong dato kon na pobre oy na hospital, ang pobre tiwasan, ang dato ayuhon. Wow na sa ko. Wow, madam lang lang, good day, happy pills. So, diba, tibuok Sambo City. Sir Lan, kalain sa pobre og dato, ang pobre kusog muhagok. Kung matulog ang dato, dili maghagok kay hadlok madunggan sa katawatan. Istoryahe, ETYS, diba? Good evening, Sir Lan. Shout out ko sa kaibigan ko dyan sa Navy, kay Ellie. Saan nakinig siya? Request kong kanta para sa kanya, Power of Love. Salamat, Sir Lan. Gikan ni Ate Becky Dyson. Sir Lan, good morning ninyo tanan. Akong tubag. Katubag na sa usudaan pa ko, pinakbit lang ka, sir, kay dili kayo ginapansin sa kabataan. Aroy, ginoo ko kasakit ani, ginoo ko. Hello, ingon 7408. Good morning po, sir. Hingi ako ng sweetest. Hili po kami ng sweetest, Kuya Lando. God bless. O, di ba? Unsa? Sir Lan, ang dato, magkaon, magtinidor, kutsara, ang pobre, magkinamot lang. Sir Lan, sikat na ko ay kadiri sa Basilan, ang Marino. O ilabi na dyan nimo kay makalingaw mang kapaminahon. Sir, dinuguan ka, sir. Akong gusto nga sudan ka, sir. Kay kumot-kumuton man na siya. Ay, kalami ba? Oy, kumot-kumuton. Oy, di ba? O, ingon si Camila po kay si Chico. Idol, sudan ka nga nilagpang. Ka nga native nga manok. Kaysa sabaw pa lang, makatawa ka na kay pirting lamia. Correct, anak sa correct. Good evening, sir lang. Pag-late sa tanang na po sa Amores Compound.
Si Bitang family, Manugas family, Gador family, Quezon family from Tatsuki, di ba? Siyempre, ani-ana katapusang set sa atong kapalaran karong Few adlaw. inches later. Correct. Ay mo kalimutan ha, sa Prince Lechon, Tilawi lang. Ang lamian nga lechon di sa mga sede, sa mga peninsula. Este lechon ay maalat, spicy ang seafoods. Prince Lechon, iyan lang ang 0936-4040314. Di ba? O ang Barcode Zamboanga for catering, delivery, and functions. Barcode Zamboanga, iyan lang ang 0905-383-9975. O ang Barcode Gardens Resort. Wow! Sa ano pa? Booking na! Ay, Sagittarius! Sa imong gugma Sagittarius na kay 96%. Sa imong karira na kay 92%. Sa imong panglawas na kay 91%. Sa gugma Sagittarius, karon magkakuan karong Sagittarius na kay mga boundaries karon sa imong love life. Na kay mga boundaries karon, di ba? Sama sa Tungawan, sa Likumo, nasa boundaries sa Limpapa, nasa Kurikan, nasa Ula. Mga boundaries na kay healthy nga boundaries karon, di ba? Sa love life. Dili man kayo, it is not quite feasible. Feasible ba? Feasible. Katuloy na ko gabi ni Papa Joem sila ni ko feasible. Kanang mga tinda da sa street food unsa man ni squid ball dili na squid ball feasible. Feasible nga imong partner karon nakabalo jud everything about you. Di ba na sa mo na karon nga medyo extremely painful nimo after some time. So itay lang nimo nga establish nimo ang mga basic boundaries karon. Nga mo na mag-allow kanimo sa imong personal nga kinabuhi. Sa imong kaugalingon. Di ba? Sa imong karera trabaho karon sa Sagittarius. Napoy mga kausabang karon sa imong workplace. Na yung kausabang karon di ba? Sa mga labi na sa mga professionals nga Sagittarius. So na mga changes karon nga medyo dili ka happy daw. Ingon ang bulang kristal. Unsa na ka siya? So therefore, dili pwede mo 5, di ma 6, therefore, di ba? So medyo you're quiet, kuan karon sa imong trabaho. Quiet, suko-suko o medyo tired ka o medyo tamlay ka karon. Oh no. So rather than mag-focus ka sa mga butang karon. Try lang nga medyo look out ng mga butang karon nga siyempre ma-achieve nimo sa imong trabaho. Di ba? Sagittarius. Sa imong palaw sa kaimsog karon, Sagittarius. Ay Sagittarius, medyo kuan karong adlaw ha. Ninot kayo, you are in good health karon kay medyo dili kayo ka affected karon sa mga seasonal diseases. Thank you. Kung wala kay mga seasonal diseases mo, mga seasons greetings. Mukhaon kag mga seasoning para good health ka, di ka maapektado karon, di ba? Kung medyo affected man ka sa mga ubo ug sipon karon, may pay kuan karon ha, Sagittarius, mato ka sa doktor, consult a doctor. Okay. If doctor persists, insult your symptoms. If symptom persists, insult your doctor. Di ba? Depende lang na siya. Mga apik na. Siyempre, ato lang ka ha. Ananingat lang. Imong swerte ko na karon sa Sagittarius is size 20. Wow, 39 o 48. Capricorn. Capricorn, imong gugma Capricorn, 95%. Sa imong karira karon tagaan ka mga 91% lang. Sa imong kahimso karon mga 97%, di ba? Sa imong gugma karon, so na imong stoy. Murag na problema imong partner karon Capricorn. So na posibilidad nga na doy mga argumento karon, bantay ka. May mga argumento karon sa imong partner, di ba? So in every case, gamito lang in every case ba Ginoo kung sa Coke, sa Red Horse, sa mga case ba sa case di ba? You have to make this right. Imo dyan pa ko nga unsa joy pinaka tarong nga nindot ka the right one, di ba? I-try nga to take in the kuan sa mga
na mga criticism karon, o di ba? Oh, which is made by na made sa imo na buhat sa imong partner karon. Oh, patay ba na, ha? Oh, di ba? So kini po sa ako na may mga criticism, mag-help po na nimo. Magtabang po na nimo Capricorn. Magtabang naman sa imong personal nga kalambuan. So ayaw to katingala, di ba? Oh, correct. Sa imong karera og trabaho karon Capricorn, sa imong karera og trabaho. Kanang mga Capricorn nga professionals karon. Okay. Nga labat i-motivate po nimo imong kagalingon. Motivate imong ganun kamo karon para ma-achieve nimo ang imong karon great at work. Mana sa So dili to ka, you cannot keep on. Ayaw ka mag-depend. Ayaw ka mag-depend sa mga butang karon nga medyo nakatabang nimo para mahimo ka to get better from the external forces. Ayaw jud ha. Dapat ikaw motivate jud. Motivate yourself. Motivate. Sus Ginoo ko, motivate man sa yung gamit mo. Ay, tuwa mo ko motivate ko. Huwag ko motivate ko mga supplement. Gamit ko ka na ma-motivate. Ka na mo, ay, multivitamins ito. Ay, isa ka, di ba, nasa correct. Bantay ha. Sa imong panglawas o kayong sog karong Capricorn. Okay, karong Capricorn, no? Medyo mga tao karon dili kayo muhatag kanimo og way. Okay, medyo nakay kuan illness karon sa imo na nimo karon. Oh no. Dapat mag-focus ka sa mga kausabang karon sa imong view sa imong kinabuhi karon. So nalagay mga pains karon, mga pains. Mga pains, asam na mga pains karon, di ba? Pains nasa imong joints, di ba? Okay. So dapat para mawala lang pain sa imong mga joints man nasa ayaw ka kanta og if you hold on together kay mag joints maguna mag-join mo sa inyong kamot. Ayaw ka kanta if you hold on together. Ayaw ka kanta na kay ko. Madaot ka na sa So nagay pains karon sa joints karon medyo sa likay-likayan dyan nimo ha. Kung namagay na sa take ka og mga painkiller. Tama. Painkiller, di ba? So dapat di kabalo ang mga kung nagamit ka og painkiller, di kabalo ang mga pulis mga military kay dapat killer ka na, dakpon yun na siya. Painkiller ba ya? Mupatay ba na siya? Kuri ka na sa imong sorte nga naman karon Capricorn is 7, 15, wow, 30 o 41. Aquarius. Wow, di ba? Sa imong gugma Aquarius, nakatagan-tagag 96%. Sa imong karera, 92%. Sa imong panglawas, 91%. Wow, ta sa Aquarius. Ako man ko. Wow. O di ba? Sa imong gugma Aquarius, Ginoo ko, naadjod bisag si kinsa na to. Bisag si kinsa na to tay mga unconventional as kay mong kagalingon ha. So nanawi mga kuan nag-align karon nga magpakita kanimo sa imong kinabuhi karon nga always na full of so nakay sorpresa karon. Nakay surprises karon. Kay karon Aquarius na kay first date karon. Medyo thrilling na siya. Na ma-experience mo. Siyempre, you are confident po. Mana kay pagsalig. Confident po ka kayo. Siyempre, frankly, ma-appreciate po nimo ang kalawmon. Di ba? Ang kalawmon. Ang kamaayuhon. Di ba? So, di ba mga, siyempre, na naglingkod in front of you. Di ba? Siyempre, as well as the uniqueness of the spirit. Di ba? Di ba? Tama! Good luck. My God, kay na kay surprise Aquarius. Katong Aquarius, katong Aquarius nga wala surprise, pagpuyo na lang mo, wala mo ilabot na sa kureko, di ba? Ako tang tarungon ni kay Aquarius ba ko, di ba? Nasa kureko, di ba? Di ba nasa correct hala di ba sa imong karilang trabaho ka Aquarius di ba ay Ginoo ko nakay daghang mag-support nimo karong adlaw karon Aquarius ay katingala lang so nay mag-assist nimo karon ay kagool kay ang imong makuyog karon sa trabahoan they are very helpful man di ba matibangon sila
So dapat ano sa so exchange and assist. O di ba? Ma-assist sila kanimo diyan. Ingat-ingat lang John. Mo na magkakuan nimo nga. Nindot kayo mo daw. There is a flow. Oh, may flow karon sa nga sitwasyon karon expected mag-change sa inay-hinay lang, di ba? Oo. Bungga man ka, Aquarius. Busy man ka, Scorpio. Aquarius. Sa imong panglawas o kayo so karon. Ay, Ginoo ko, na mga minor ailments karon. Minor ailments karon nga nag-bother kanimo. Oh, no. So don't go to your sister. Go to your brother. Para it bothers mo, brother ba? Di ba brother? Di ba? So nakay sip-on karon, nakay ubo or sakit sa ulo karon Aquarius. Di ba? Di ba? So may experience mo karon mga discomfort karon sa imong wrist o finger. Agay? Alam mo tinuod jud kay akong kuan akong finger. Kay wanay kutsara nang gift finger na lang nasa correct ingat ha Aquarius ha. Imong swerte ko na meron ko na Aquarius is 3, 19, 39 o 50. Pisces. Imong gugma Pisces na ka 95%, 99% o 91% sa health. Career ni mo 99%. Wow, taas kaayo. Ang gugma 95%. Ay, sa gugma Pisces. Na-intent, na po'y sentimental, nga mag-synchronize, magkauyog na sa karon. Di ba? Karon, medyo imo dyan ang i-monitor karon Pisces, di ba? Unyang imo dyan ang gamiton ka na imong pagbati karon. No. Kay if they, di ba? Nang if they research them, di ba? So ayaw dyan itugod karong adlaw mo pas nga wala kay mga dedikasyon karon sa mga oras as part na sa imong personalidad karon ng Pisces. Okay, Pisces ba? Ang mga Pisces ba karong adlaw very compassionate. Compassionate compassionate souls. Si Pisces compassionate. Anong gamiton ba sa kuhan ka para hindi ka mawala? Asa may numong kumpas. Kaya ito, direksyon na, di ba? Gamiton sa mga nautical, kompas, compassionate, di ba? Di ba sir nito, no? Di ba nasa kuriko, di ba? Compassionate soul. Good luck. Good luck ka, ninot kayo Pisces, di ba? Sa imong karira, ang trabaho karon Pisces, medyo 99 na ba Wow, Ginoo ko. Magkapangarong mga praises karon, no, di ba? Mga pagdigay, paghimaya karong adlaw sa imong trabahoan karon. Di ba? Maybe imong boss karon mag-incline para maghatag nimo bonus. Wow, kasayo, Ginoo ko. Mga tanong bonus. Di ka na bonus or a promotion karon Pisces. Ginoo ko. Di ba? Congratulations! Bongga! Diba? Increase imong revenue o mga improve nimo sa working practices nimo. Wow! Sa imong panglawas sa imong karong Pisces. Ay, Ginoo. Dapat matulog jud ka, getting enough sleep jud ka. Enough is enough. Diba? Bayano sa Gloria Gaynor, di ba? Gloria Gaynor na sa, di ba? Kanta pa na si Kuan Regan o si Kuya Jojo Sanson ng enough is enough. Enough sleep, no? Mo na magakuha nimo kung nagbiyahe ka sa dalan, ha? No matter na sa. Kasi kung sa pa nimo ka upset, basta sakto imong tulog, wa na problema, Pisces. Ang imong look sa imong gibate o represent na mo sa imong mental well-being karon. So nalay mga kuan karon, manotice na imo na yung mga small decrease lang sa imong intake o labi na sa tubig sa diyan. Basta ayaw lang jud ka ha. So ayaw lang jud. So dapat kompleto jud kompleto ang tulog para walay ka. So imo sorte ka na meno karon, is di ba? Jess. 25, 35 o 48. So manato ka manana karong adlaw pagpagkanong ganon ang atong horoscope dito tambal o siya bulong tambal sa mga klaseng sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Ladies and gentlemen, we are experiencing turbulence for your... Wow. Di ba? Hello. Sir, hulat ako.
Moadto na ko diha. Now na, oy. Alam mo rin nilo, kabaluna. Hi, good morning, Sir Lando. Bisaya, ingon si Kuya. Oh, sinong Monday mo malabag at the end of malabag na sa tanang Surat Quezon City, di ba? Oh. Kimwell, Jean, Christoph, and Kyra. Hi, Madam Lando, kung sundaan ka, ikaw ang adobong baboy. Kay magpangita jud ang mga tao from Basilan, boy. Wow. Wow, adobong baboy nila. Sir Lan, bulad, sir, bisan bako. Lami na, Sir Lan. Akong request Christmas song, mami ko, para sa ako ang nanay sa heaven. Salamat, God bless, Sir Lan. Marino FM, oh. Hello, good evening, Sir Lan. Pakisyato mo sa akong nanay ug tatay Corpin nga naminaw sila karon sa Marino News FM. Sikat na mo sa mo, Sir Lan. God bless po. Ingon si Lolo's Motor. Pakpak mo, diba? Salamat. Wow. Madam Landa, ang dula sa dato madyong, ang dula sa pobre ay domino. Si Brong ni di golf. Wow, salamat so kaayo. Good evening, Sir Lan. Ang kaibahan po sa pobre ang ubo sa dato ka sa pobre huba ka. Ingon sa Amores Compound. Sir Lan, kung sudan ka gusto na kong pansit kay mara mo taas ang kinabuhi kaysa ubang isa di ba? Sir Lan, ang diferensya sa pobre dato, ang pobre kung mamatay atos talabaan ilubong, pero kung dato gani sa Forest Lake ilubong. Ay, ingon ang 0411. Wow, diba? Wow, compassionate soul. Hatak bonus anak siguro. Increase my revenue, caring enough sleep. Saktong tulog, mental, wow, diba? Always yung sa mamit ka sa Manyala. Ato nang i-play. Magbinitag sa imi daog. Oh, diba? Pakpak ka nun. Regine! Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow! Diba nasa wow! Hello! Diba nasa ingon si Kuan ba? Diba? Ingon si Kuan diri sa entrada mga bulong idol. Akong kanta wala pa jud na play ba? Nagulat ba ako? Wow, ingon si ang kalainan daw sa dato kanang allergic agid daw. Ingon si Lolo's Motor, diba? Diba? Anak lang so kinabuhi, no? Pakpak ganun. Oy, lagasan. Dagan salamat ay kalimot suda. Wow, dagan salamat sa Triple A Fishing. Dagan salamat Boss Totong Bayola, ni Ray Marie Bayola ug family. Mga syempre, mga konde, mga Bulante and Cobio family. Polisuelo das tulungatong ako mga friends. Og syempre ang kapitan maestro ingat-ingat lang jud, api-api lang jud korek. Og syempre lamin jud kayo sa Dice Cuisine and the system sa house. Salamat jud kayo sa milk tea. Salamat jud and the ZNJ tailoring, diba? Pakpak. Ganun. Diba nasa korek. Wow, og sa Banas Batchoy daganong salamat ha. Mami Arjen Pahardo. Da sa Lantawan. Diba? Og syempre sa Plain Station Tilawilang ang barcode Zamboanga. Kalami jud kayo. Wow, nang hearing, diba? Nang hearing. Og sa dili pang hearing, syempre, diba? Ang nidaog sa atong kuan, nidaog na number sa atong 50 pesos nga load. Wow. Syempre, kini nga number 0975-844-1443. Wow. Congratulations! Nasa ko rin ko. Ay, pagpagano, siyempre siya. O ganyan yung ipaabot, sulat na. Itong masugay diya, kaon na mo sa kanang express class 12 na. O diba na siya? O sa Hamja Itiri, diya sa Santa Cruz Market. Wow, ay! Herring, Target, Rumble. Lalagin ko, Target, Rumble. Numero 759. Wow. 759. Og siyempre, pwede po 696. Pwede po
Pwede 336, o di ba? O, di ba? Imo na yung mga ka na, ha? O, pwede na siya, correct. O, ala, kamo na lang, ala, good luck na. Hala, target o grumble. Siyempre, ala, ang oras na to. Nasakpan na punta. Manamilit na sa baas kang hinang, tigitig sa kumalangan, wala yung tanong Bisaya, di ba? Siyempre, ay, salamat juga kayo. Siyempre, sa among college president, Dr. Jaime Jalon. Sir, dagang salamat, sir. Salamat, ingat lang doon, ingatan lang doon. O, siyempre, sa tanang mga GSMSA officials, di ba? Di ba, the teaching, dagang salamat. O, siyempre, ang Board of Trustees. So, thank you, sir and ma'am. O, siyempre, sa mga estudyante, ingat lang. O, siyempre, masalamat ko sa among broadcast Operation Supervisor, walain sa radio operator Rinaldente Dahay. Oo, pag. Siyempre, salamat po sa among station manager, walain si Engineer April Vincent Lapina. Hello, manager, I miss you, di ba? Siyempre, sa among broadcast technician, walain si Elliot Tertulo II o si Mr. Robin Pajardo. Di ba? Tingnan mo sa lugoon. Tingnan mo sa lugoon. Tingnan mo sa lugoon. Manamit man ako mong say goodbye. Basta yan natin mga baligweta o ma. Sa programa na akong katupngan pwede malabuan ang gitik-gitik pasiyaw ng Bisaya. Oy, ginawa ko ang asag delivery. Dili lang dyan nasa sikat ng estasyon. Why lain ang 106.7 Marino News FM.